Maulo. Maulaw ka. Na? Okay. Wala lang, kay first time content. Oy, first time. Wa kasagaran na ba sa first time kaya kay tabo? Adi ay, oo. Tapos exciting. Lisod ba ya i-move on basta first time, no? Nakatry na ba kag first time wala pa? First time is, kuan mo gina siya? Normal gina siya sa life, ang first time. Unsay definition nimo sa first time? Ako definition sa first time. First time is definition, no? Definition. Imong own understandings. Akong own understanding sa kuan sa first time is kanang wala pa nimo siya ever na experience Naka-experience na ka? sa first time. Oo. May nana. Weh! Weh! Basta, wala na ka. Oh, you know. You know na. Kadaghan. Di na to sa first time. Many time. Pero nagit to siya first time, syempre. Exciting, no? Oh. Gilok ng sakit, lami. Oh, lami first time. Oh. Ginaba sa exciting kayo nga part. Anyway, kumusta man atong kinabuhi nga naglaroy-laroy ta diri sa Cagayan sa Balulang Bridge. Ang Balulang Bridge kay bag-o man ni siya. Ay, daan na ni. Tugay na kanako ni nakita diri. Pero bago pagid siya na ingani ba? Ingani. Bago pa sa ninani. Kanang kuan siya kanang stress reliever. Stress reliever. Oo, Ano naman na stress dek? Stress pa lugar nga naong. Kanang bag-o man nga ay na lang ay. Bag-o biyaan. Ay, ang kaning bridge. Bag-o gibiyaan, sa ba? Basta hindi ka kabalo mo dala siguro. Kabalo man. Sa relasyon ha, sa relasyon. Kabalo oy. Yung saan mo pagdala anong gibiyaan magyapon ka? Basin kulang. Ayun na naman kay bag-o. Uh. Mo na sakto. Palakaway pa lang nanay reserba. Nanay kapuli ba? Kay do you believe ka nang gaino nila nga gamove on pa lang ka sa part na gamove on pa lang ka pero siya nakigtsula na deglain. Sakit kina no. Maybe ana man jud na magoy mga times good no nga kanang si tawag ano kanang kanang bitong gining kanang motivation bitaw ana ko no sa love life nga mas nindo tong nasakitan ka nga bago pa mo compared sa nagkadugay na. Ilan naman mo ka years ato? Wala pa minag years pero Ay very good. Motong gigon sa imuha. God kay nga sayo kay siya nagpakita sa iyang true color. Sa man nangita siya glain. Hindi naman siya nangitag lain pero sayon kay siya mag-give up. Say siya ni give up. Imo tang gi-motivate. Gi-motivate man pero dili kaya sa akong powers. Kasi na siya ginapangita jud nga wala sa imuha. Basin. Kanang magapanuyop ang kuan, ga-vacuum ba. Na ay mga dagko og kuan. Naaday nga na. Magoy inana good nga gapanuyop. Kung pakabakyo. Anyway, nako mo katana sa imo. Nako isa ka one question sa imo ha karong gabi una. Unsa nga gahi ang lami kaunon paggabi? Oh. Uy, Unsa di ay? ambot malay nimo. Simple lang ka nga pangutana ha. Pero ano lang, nakakaon na ba kagahi sa kadula pa? Oo. Dako, Oo. taas. Unsa man ay? Ambot Ice lang. candy? Ice, taas bi ang ice dako. Ice candy? Pwede. Oh, sige na kung kag ice candy. Sina kag ice candy. Is gahi taas. Pero nakakaon naman ka na unsa gid ang pinakalami kaunon paggabi? Kanang during tingtulog ba ka ha or midnight, ano na bitaw? Saan ako magtawag? Ambot nimo. Pero magkuhan ay. Dautan gyud kagunahon jud no. Ugawan kay gunaw na. Pariya ta pero Kuan kanang ice candy. ice candy. Musa mo kaon kagabing dako. O kay igang baya ang Cagayan de Oro. Lagi halata pud nga igang gid diri. Oh, hindi. Gawas sa ice candy wala na lain. Napaunta pero Sige na lang no kay nay mga bata galantaw.